naimbag nga oras yumanan, kapadasan ni Cubs at Grace sa napudno anagan, ti mga ganyo ita diti drama ama ng biyanang, diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin, makablawang pa Dalus Viminda Bawengan, Combined Cricket Club Malaysia, nagdangdangag dita Malaysia, Stella Menor, dita Flores, San Manuel, Pangasinan. Kasi man ti kuna ni Cubs at Grace, dear man ang biyanang, adala kay anobyok kat naparabor kanyak. Kanayon na karigalwan, aklo na katila ang kwarta ti kinayat ko kankwana kat ti na mo malaksid kankwana, adda katawnak anak relasyonak. Rogyak man nga rood, ti agsalaysay. Nay, sabali manen ta cellphone mo nanak ko. Agsusukat ti cellphone mo. Ayan ti sigod a cellphone mo ngay. Awanan, impadawat ko nanang. Nangalaam manen iting gatang mo di tabaro a cellphone mo ngay anak ko. Kat ginatang ni Tony Ay, nagadun tin-intad da jay ato ni ka. Sapay la ko mga rod, ta di mong tulukwan, ta kaasimot. Di mo kumapangnamnamaan iti awan. Apay ay apakasikuran nyo amin na makita yung nanang. Agulimag kay kadilang. Hindi kay agbalin naman nakibiyang tasan na saya ati kasta. Nay, nagluko kan. Dakil ti kan bangak amakibiyang kan ka, ta anak ka nga rod. Alangan na baybayan ka, jakmat kayat ama isagmak ka Ag-overthink kay ngamin manan. Anya ko matipakay sagmakak ngay? Awan, nanang! Nanang, nakitak mo't nga adda ka video call ni Grace itay agsapa. Saan mo't animang Tony a boyfriend na dayjay? Asino ngay? Jak amo Sweetheart mo ti inawag da. Kun agin inay labyu da pay. Anya, ay nagloko mo't day jaya kabsat mon. Apay nga ikat ni mato ni ti inyam amo na anubyo na. Wano? Nagsinadangatan kin ni Mang Tony, nanang. Imposible Kano ka ibagbaga na laang aginatang ni Tony J. Baro a cellphone na. Anya? Alangan adwa tinobyo ni Grace, nanang. Ay, agar-aramid day jaya Grace. Agdardarasudos man ako nakon. Asino day jaya lalaki, Grace? Ibagam ti agpaisaw. Ay na, gayem ko lahang dayjay. Advance launay ngamin ti panunot yu kanima ng linakot. Iso atilat atapan nyo. Agin inay labyo kayo kanumat. Apay, dakas na agin na ilabyo tagayam. Nalabos kayo mat. Pati day tayo labyo agbalin nga isyo. Ay na anak ko, palagipan ka man na. Di ka agdardarasudos nga desisyon. Numakiin nayat ka, may salaang. Di mo paggigiddanan. No di mon kayat ni Tony, sinaamon. Nito nila nga ron tinubyok. Apay aya di kay makawawat. Sige tani, handa pa'y papanak. Inakagilakad iti papeles ko. Papeles mo nga? Papeles ko nga agabrod Agabrod at langan, tapumanawak dito yan. Tapnawanan ti sermonan nyo. Apay-pay lang agabrod ka. Katandak mo tamang suportakan ka, Grace. Saan ka abay-bayan? Ure saan ka nagtrabaho? Okay lang. Tas siyak timang to di kwartam. Diyak kayat nga agnanayon asup suportaran na, Tony. Diyak kayat asawon nagiti tao akwarta laang ti kinayat ko kan ka. Ay, masapol nga ipakita ka sa anak nga agdepdependar iti kwarta nga ititad mo kanya. Grace? Kayat ko ti makatulong ka, Tony. Adon ti na ititad mo kanyak. Iso akayat ko ti agsubad kan ka. Saan matamas hapol ang subadam tagi dyan ay tultulong ko kinkakat? Basta, kayat ko ti agabron. Iso please, palubusan na. Kan gastusam ti panagabrod ko. Pangaasim. Ay, sige. Sige nga rin ti makaam mo, Grace. Kat, kumusta ti panag-apply mo para abroad, Grace? Madamapay lang ti panangilakad ko iti papeles ko, nanang. Kat, kasanon ni Tony. Panawam dito yan. Katuan kapilitan na kasta. Amangan no isukat munton no adda ka ni Jay abroad. Jak may baga. Tadyak am mo ti mapasama kiti masakbayan, nanang.
No talaga ada kami tinaikaripare titunggal maysa. Da kamin tulat ta. Ang amno saan, awan mabalin. Bastag singsingpet ka iti adayom panunutom nito ni apanawam dito Laglagi pa nga adon tinaitultulong na ken ka. Isupay gayam ti manggasgastos ken ka iti panag-apply mo para abroad. Awan mo't dakas na no gastusan na, tanobya nakmat. Di uray bayadak to no bumaknangak. Ha? Bumaknangak to nanang. Agurno nga kiti kwarta ki abroad. Tabayadak to ni Tony no bilang singirin nakto. Nay, apay ngay akas ta ti ibagbagaman ako. Ay, basta. Agparparik na ngamin kanya kasingirin nakto ni Tony. Iso ang masapula sa ganaak dayta. No kasta, agbiyahe kan ama pan ije airport, Grace. Wen manang, Asino ngay ti mangitulod kan ka? Di mo imbagaan na sapa tapno maitulod da ka. saanan, tabasit mo ti kargak. Kabailak tagbiyahe asisyak manang. Ni Mang Tony ngay, di na kaitulod aya. Di na amo ti panagbiyahe kita manang. Tsak imbagbaga. Tadyak kayat nga itulod nak. Ay, mairitak no dakadwak nga agbiyahe. Anya? Ay, sige, mapanakaw ta mga numaladawak. Ay, ayan ni nanang. Adda ije likod. Ay, sige, tin nakagpakadakan kwa na manang. Bukasta? Nagbiyahe ni Grace, Lina? Wan, Mang Tony, nagbiyahe itay agsapa. Ay, apay nga yakas jay. Di man lang nagpakada kanyak man. Tayin tulod ko kumama ti airport. Diyak man amo iti day diya kabsap ko. Ay, sige. Patuluyag nga rodan, Lina. Ibati kong ito ginatang ko a merienda. Kaninyo kininanang mo. Ha? Agyaman nak narod Mang Tony. Sige, mapanak pa eh. Day, napanbutan ni Tony. Kunak numangal daw dito Nasakitan sa idinaamuan na anagluwasan ni Grace, nanang. Day jay mo't ngami nakapsat mo. Di na mo't ngamin imbagbaga ti panagluwas na. At dakat kastan, nobyo na, ngam saan ngagpakada. Un nga rod Ay, ipadlaw na launay adina ay ayatin ni Mang Tony. Akwarta lati kinayat na kankwana. Nakasingsingpot ni Tony. Anya pa'y latsapulan na kankwana nga ay. Di na siguro kaya tila kaya Saan ba't unay alakay ni Tony? Pudno a senior citizen ngam saan mo't amadlaw. Kasla agtaw-tawon la iti 50. Un nga rod, ubing tilangan ni Mang Tony anya. Kun adda pa'y itsura na. Wan nga rod kun nasingpot ko naam. Ay, kaasila ang ni Tony no isukap to jay adim. Pinangnamnaman na la iti awan no kastaman bilang. Sapay la kumaa, tadinan to paldaangan tinobyo na, takaasimat, nanang. Agyamanak, nakasangpot kan dito abroad, Grace. Kaniliw kan, Luis. Kailiw ka matan. Kamudyanan na. Agkadwatan dito Kanayon tan nga kita. Wen nga ron, kunak no arapaap ko la idi daytoy. Ngampimod nun. Agkadwatan iti may sa pagilyan. Ala, inta pa'y mangan. Sa tama pa ni Tidagos ko, Grace. O sige, ay nanay baglakit din tanaira na nga awan trabaho mita niya. Ay, nagtaer ka talaga. Nagpintas ka mo, Grace. Ad-adama inlabakin ka. Oh, agyamanak. Imawag ka matlangan. Apay di ka makontak, Grace. Inlipas ko lang timawag, ta stricto da ditoy. Anya? Oh, Grace, kailiw kan. Kumusta ka ditan? Nagrigat ti trabaho ditoy. Iparit da nga cellphone. Once a month lang di pa nag-cellphone ko. Anya? Grabe matlaytan. Ad-anda na mailiwakan ka no kasta. Di mo nam namaan di awag ko, ta stricto da ditoy ko nakmanon. Nawan awag ko, panunutom latan na di dak palubusan nga ang cellphone. Anya? Sige tani, ang trabaho akmanon. Bye! Sige nga, Rod. Agan-anad ka dita. Bye.
Nay, si kamot gayam to ni. Sumrak ka. Nagyaman ak, nana. Ay, maburing ak balay. Iso may mayak. Barang iti umay ko kat mapapti iliw ko itanak mo. Katun nawaya kalat nga umay dito'y nukwato ni. Silulukat lat tatiri daw may parakan ka. Agyaman ak, nana. Aywan, adayin sangpet ko merenda. Ayabam ni Lina, taag merenda kayo. Awan ni Lina, napan nagtrabaho. Anya? Ne, adan aya trabaho na. Una, kapilitan asimrek kas babaunan. Tawan mo't masterkan na asabali at trabaho. Ay, kastaya. No amukla kumakayat nagayam tagbali na babaunan. Siyakla kuman tinangalakin ko na. Ay kayat naad ay jay, tanasingput ka. Sayang, agsapsapo lang kita agbali na babaunan ni Jabalay. Tapi manawan ni Manang Hilaria. Nag-aawid din, tapumakit matan. Kumapsutay. Sayang Husto ko mano insapsapam nga imbaga, tanili na lakuman. Pumanaw akong ije pagtrab-trabahwak nanang. Jak kursunada ti amok a babae. At damat supsuplada na. Istrikta. Kanjay mat asawa na. Kaslamot manyakis. Sabali ti panagkit-kita na kanyak. Anya, ay katsika no kayat mo, ag-apply ka kin ni Tony. Agsapsapol mo't gayam iti babaunan na. Kastaya, ay kayat ko tanasingpet ni Mang Tony. Kayat ko dayjay nga agbalin nga amo. Kasaritam to no umaymanen dito'y balay. I-chat ko kit din ta friend ko mat iti FB. Damagak no kayat nak ngagbalin a babaunan na taga-playa. Ay kat makamuka anak ko. Di kagbabain linawan. Ipagpabalay mon. Basta bumalay ka matan dito'y. Uwan Mang Tony. Agmay-may sa kagayam dito'y balay mo no awan katulong akadwam dito'y. Wala. Iso nagboring. Nangruna ito tayo madayon di kabsat mo. Uwan nga rod sapay mabayag santo agbakasyon. Mano atawan ti urayan. Dahil nga rod di paglidlidaya kita. Nagpilit tumata nag-abroad. Kat imbagak lang ruda na siyak ti makaamukan ko ana. Saan ba't nga grigat iti sidong ko no bilang agasawa kami ton? Ala, sana bali damot kit di social media akontak yo. Sana nyo ti ag-video call Hay, dahil tapay ti may saparikot. Tabinawalan da kanong ag-cellphone. Iso ama minsan lay ti makabulan ti panagsarita mi. Anya, ni, awan mo't imbagbaga na akasta kada kami kininanang. Amangan no saan nalaan na sa ukada kayo. Ngam basta kasta timbaga na kanyak. Iso nagkasaang. Mang Tony. Ay, ni, anyat orasan. Panagluluto mat gaya man. Inak agluton. Anya ti kayat yu alutwak amasida, Mang Tony. Mangsigang kamanitikan. Ada sa lamagi, Jeref. Dahil jay ti pagalsem mo. Ay, uwan, Mang Tony. Naimbaglaangan tagpada ta iti day off anya. Makapagkadwata dito dagus mo tunggal day off ta. Wan nga ron. Umayayon ti gundaway katata Grace. Aywan. Kumustan dyan lakay nga ex mo? In black kun Jak kayata ng kasarita day jay. Sigurado ka. Amangan mo't nilimlimid mo timang kung kontakin ko ana. Saan, Luis? Di ure kita ang cellphone ko. In black kun. Nala, sana bali. Agurnong ta Grace. Tapno adda balay asang petantay di Pilipinas. Wen no kayat mo. Agi patakdertan iti balay ta iti Pilipinas. Tapno adda pakakit kitaan ta iti pagbambanugan ta dito abroad. Wan kastamot ko mati plano, Grace. Ngam ti kayat ko. Ijay lugar mi ti pangipatakdiran ta iti balay. Taas sidag ijay ilimit ti ayan ti lote mi. Sige, sikati makaam mo, Luis. Mangan kan, Mang Tony. Itay kapay lang agsangsangit. Anyat orasan, ngam di kapay lanangan. Oh, puya nararamid ti kamsat mo ti kasnyay kanya. Ang kakasakit yung bagbagalay ti chat. Ti panangisina ng kanya, kanyang amo ti rason, no makagapo. Kalpasan na,
In black na kon. Mang Tony. Awan amo ka nagmasulak kin kuana. Pinagnamnaman naklagayam iti awan di kapsat mo. Pasensya amon di kapsat ko, Mang Tony. Siya kung ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti panang pasakit na kanka. Nagsakit, Lina. Nagsakit. Ala, isangit yun lang. Tapno maksayan ti sakit ti baruko yun. Addaak lang dito'y adumngag iti anyaman nga ibagayo. Yibkas yun lang ti sakit tinakam yun iti kapsat ko, Mang Tony. Unay ba't ti kasta nga aramid mon, Grace? Pinangnamnamam lagayam iti awan ni Tony. Di ka lamasyan ijay tao. Kunak tupay kat asinaam ni Tony. Nagparik na kanyak dayta, idi pay lang. Diyak kaya't tilakay, tamabi, amatay, nanang. Saan mo't unay alakay ni Tony? Kaslag taw-tawon tupay iti 50 lang. Ura niya ti bagbagayaw. Basta diyak kayat ni Tony. Diyak kayat ti mabalo dagos. Ni Luis kay ayatag. Isu ti kayat kapag asawaan. Tagkatahunan kami lang. Anyan. Isumit la akasta ti kalakanakan ka ti panangisinamon kin ni Tony. Tadamot gayam sukat na ditan. Di kay ka di madanagan ka na simpot ni Luis. Agur-urnong kami para iti masakbayan mi. Ay, mala makaamu ka iti biyag mo. Total, awan mo't dengdenggam apam magbagakan ka. Kat kumustan ni Tony anak ko? Kasdi kanayon ti panagbartek na. Di pa'y kat mangmanganan. Madanag-anak, amangan no agsakit nanang. Kasapulan na ti mga dingay kankwana. Isu adi mo baybayan ng may maysa. Tamangan no anya pa'y ti maaramid na. Nanang, kanayon ko nga rod nga ilutwan iti paborito na ataraon. Ngam saan matuunay amang mangan. Kaslasyak pa'y kati makonsensyan. Gapo iti inaramid ti kapsat mo. Jak amoy ti daya babae. Nakadkadlaw met ngamin akwarta lati kinayat na kin ni Mang Tony. Mangibabay nga rod day ti akapsat mo. Kalpasan ang nagatasan na ni Tony. Sininaan na latan akas laawan anyaman na. Nagsuldo kan, Grace. Wala. Yung mga rodan, tayo pawit ko ni Pilipinas. Tapag nayunan ta ti kwartata. Para iti materialis ti balayta. Mabit lang nga rod, Luis. Dahito eh. Apag isunto nagbakasyon ta. Nalpasan ti balayta. Agkasartan tumaten, kasta ka di? Siyempre dayta nga rod tarapaap ta saan? Ti makapagkalay sa ta. Uwin nga rod. Ay na. Ar-ara pa apa kunti pa nang yaltar munto kanyak, Luis. Excited akon. Ala, mangantan Mang Tony. Lina. Ha? Ni, apay Mang Tony? Adda ka di ibagam? Awan ka di pa'y nobyom? Ha? Awan pay, apay ka di. Pakawanan na kuma. Ngam kabayatan ti kaadam ni ti balay. Habang bumaybayak, pumimpintas ka. Ha? Ala, rabakan dakmat Mang Tony. Saan man, agpaiso ti bagbagak. Napimpintas kagayam ng miading mo. Ha? Ala, saan mat Napimpintas ni ading ko taub-ubing. Basta, napimpintas ka, Lina. Main-inlabak nga rudang king ka. Ha? Ala, tila ibagbagang Mang Tony. Mababainak paikit din. Sapay ko ma, tadi nakagura, Lina. Ha? Saan, Mang Tony? Apay ko maakagura ka nga. No agdato na king ka. Okay ka dilaan king ka, Lina? Ha? Ala? Adakan ka day ta, Jakam mo, Mang Tony. Nanang,
Aklunak ka din ni Mang Tony, wano saan? Nay, apay asyak ti pagdamagam ngay. Nagluko kan. Sika ati agdesisyon iti dayta. No siyaklat yung desisyon, talaga nga aklunak ni Tony. Ha? Ngamin, at damit pa nagayat ko kankwana. Da kayo ti damagak nanang, taamangan no diyo kayat. Apay kumaadyak kayat ngay. Nasingpet met ni Tony. Saan nga taan na alas akitaan nanang? Ex ti kabsat ko ti agbalin anubyo. Ay na anak ko, awan madi iti dayta. Tagpada kayo met anawaya. Ken sininaan met tanjay kapsat mo. Makiasawan iti mabiit ni Grace. Agawid da ka dun iti nubyo na tagkasardan. No kasta, aklunak nga rodan ni Tony nanang. Ngamin, agayatak matan kankwana. Mukasta nga rod. Agkasartan lina. Sikat ti makaam mo, Tony. Di tanto mo lat iturong ka. Ken napanagnagak ti kinasimpot mo. Iso nga awanan ti agbalin atubang iti panagsimpata, Tony. Sige nga rod. Kat agyaman akta inayat na klina. Ti ambo, awan namnamakin ka. Iso anak ragrag sakak. Tadyak ni namnama akayatem tilakay akas kanyak. Saan ka pa'y matunay alakay? Nasurukla 60 ti taon mo. Ubing ka pa'y, Tony. Nanang, agrobot kayo. Intay aglango iji baybay. Kadwa tayo ti pamilya ni Luis. Ay na anak ko, ang mumut asa anak asanay iti atidug a biyahe. Maulawa. Ni Manang Linang nga tangay. Padasam nga awagan Ngam ti amo, busy dayjay iti negosyo da nga agasawa. Adda nga min binangon da negosyo da ijay ilikin ni Tony. Naimbag man ta kinayat ni Manang ni Tata Tony. Katlakayon. No siyak, jak lakayat ti agaywan to itilakay. Siyempre, manulatawanan kumapsot to ni Tata Tony. Di mo maibaga dayta. Napigsapay mo ni Tony. Nakaranting tupay nga uray lumakayon. Saan la lumakay, Nanang? Lakayan at talaga dayjay. Anya! Nalmas ni Luis ko na yo! Sa dino tayo na! Ayan ni Luis! Luis, anak ko! Wala ka nga siya! Tulungan niyo ka, anak ko! Ni Luis! Luis! Awanan tinobyok manang. Anyan ti kas ti anapasamak itinobyong ading ko. Ala, agpatibkar ka. Kabailam dayta. Kasano agpaitan? Kasano terapop me ni Luis? Agmay-may sa akon manang. Anyat planom itangay, na naitabunan ni Luis anak ko. Ay, tsaka mo nanang. Kaslawanan ganas ko nga agsubli ijabaron. Ala iliw-liwag mo pa'y tinapasamak itinobyong ading ko. Di kampay lang nagkaskasar. Ngam nabalo akadagusan. Linamot kong dagiti imbagbagak idi maipapankan ni Tata Tony. Sininaak tadyak kaya ti mabalo adagos. Talakay kat nga rudan. Ngam nagbiddotak. Ala, lipatam dagitan ading ko. Nakapapal ka manang. Mayatan tibiyag mo itidan na ni Tata Tony. Masikog ka pa yun. Day tamot ti pagyamyamanak. Tanasingpot tinagbalin nga asawa. Kablawan ka Takaskan ko na tinakaginasat mo. Hello kagayam, naimbag nga oras yung amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay manan ti drama, hello mampay kada Rolly Viernes kan dagiti partidos ni Bakit na dita Sinait, Ilocos Sur, Yabes kan Abela family kan Virginia Lapada dita Japan. Kapadasan ni Kabsat Rafi sa napud no anagan tintay drama kastiti konana. Dir manang biyanag, nagtrabaho aki diti construction.
nga may didandaniak na disgrasya, nagnerbiyosak, isa nagsardengak pay lang agtrabaho, kat ni bakit kulangan trabaho. Jak kaya tagtrabaho iti yung nagtibalay mi, jak kaya taglaba ka nagdalos, tamangan no kunanda nga under di saya. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nyabat kastuyan. Awan pa'y may suot abaron. Muring amin ang. Ay na, amumot ajak masangot aglabala kay. Intun day off ko pa'y lati pa naglabak. Kan awan mat ar-aramidam dito'y balay. Di si ka kumanti aglabak. Trabaho mo na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagaran tupay ng under di sayak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Unay matikasta sa ungon eh ma. Ito lang mo't nga awan trabaho. Mano atawan na nagtrabaho akiti construction. Adang dani pa'y nakadisgrasya. Apay, awan kadimot karibangak nga ginana. Uray so magmamanula abulan ko mamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo day ta. Ngam napigsa ka pa imat nagtrabaho. Uy, napigsa ako. Ngam aginanakang mo ta. Apay, hindi ka makawawat. Inkakit aglaban. Ay, manjak. Ibagaran tupay ng undermak. Kat di aglamang kang aglaba. Tap na awan makakitakan ka. Mga alak malay ti babaunan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldong. Ay ka, problema ka dahi na. Anyat nagan mo aday. Kan manutawin mo. Single ka kadiwan no sa anay. May natinagan ko, sir. 28 taon kon, kan may sa nga single mom. Kahit nakaamom nga kasapulan na kitibabaunan naday. Nakita ko mati JFB. Iso nga, binirok ko na ti address yo. Okay nga raw. Mabalin mo ti mangruging agtrabaho. Katnay, jak kaya ti sadot ababaw na yun. Jak kaya ti marites, kan jak kaya ti rawat ababaw na yun. Ha? 3 times adilaan ti pandangan di daw. Awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, wan sir. Kasapulak ngamin nga talaga ti kwarta tapag katang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kan nagtrabaho aday. Pagpaiso aya nga da ka no babaunan ninyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo ah. Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasano nga rin dahi tangay. Makaamo di manugang nyo ah. Kuna namat a problema na kanudaitan. Adan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anya na't kukuha na ijibala yun nga. Agtugtugaw kan agid ida ah. Agkuy-kuya ko ijay balay. Isungarod ang nagtrabaho ak. Tadimat aggunayon. Manipod dandanin natin nag-itipasdag apag trabahon na idi. Di mat simbrakan. Nagbutangan. Anyan. Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Yak amukan ko ana. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan may na? Di nakapagsirbyan. Ta saan asyak ti amom? Ha? Ni Rafi lang ti amom dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagsirbyan. Kandi nakilablabaan iti badok. Ni, apay ngay manang. Wan takabailak ti mangilaba iti badok kading. Nilakay ko na ang ti pagsirbyan. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunan na. Ha? Mina, umay ka man pa tatay baga. Umayan manong Rafi. Apay? Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga rin ti isweldokin kanya. Ni, apay ngay manong? Una, tabasit mo ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay. Anya? Ay, yag mo nga rodan ti swildok, tagawid akon. Pumanawa ko nito'y balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan ti tulagan ta pa nagpay mo kas babaw ng di ti balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pa laeng. Kat sinaur nakmat ngamin, sasauran nakmat manong. No kasta raw, jak ito doon ati suldom. Tadi ka matagtong palit itulagan ta. Anya? Kasano langan nga jay diaper kan gatas tanak ko. Agpakpakaasi ak manong, itad mo ti sweldo.
Sige, uri ka wala nga ano iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplate ang agawid. Ha? O, sige. Kita ako kasana umina. Ay na, nagpintas ka yung asawa ko na ya. Wow. Nagmayat nga agkan ti pingping mo pa kahit. Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso analailo ka manan. Ni bag may. Nagsildukan ba ka? Juan, apay ayan. Bumulod ako man iti pasildo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldom kan kwa na. Alakanin ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Paggatang iti bagas da ichay, kanda dumapay akasapulan dito eh. Alamat ka na. Nagpintas ka pa iba. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldom. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak, awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pay ah. Awan igatang ko iti diaper kan gatas da anak ko manong. Kanawan pagplate ang agawid. Ay, kasano nga talituyan, Mina? Naragrag ko magnamin di pitaka ka rin. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan, agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagbayad ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Langina na di ginatang ka. Swerte ano malakom na dyan. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan ng pailay. Tayo nakilako di washing machine tayo isuti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may darom. Kay, agilako ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day dyan. Di ka mga minmang to diti kwartam. Ay, di mo ilako day dyan. Saan atila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin ngagkatulong kat awan mo't kwartam. Nalastog ka nagsasao. Gaputad na trabahom. Tagibas si tanak mo launa yan. Kahit basol ko nga rood na awan trabahom. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bakit ka ilakog di washing machine mayaday. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarum kan. Pasensya ka na. Uno, siyaklagan tiyawid mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawa ka, para kang ka. Kinapuno na, nabayagan ang kursunada ka. Inlibad ko lang na ita. Ang agpaisaw, nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan, ta panawa kong di asawa. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawa? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akan yam. Sapay hangka nga narigat nga ya, tanta adamat ti itsura manong. Eh, patsin lang kami Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso ka din. O niya, kaya't na, agawit na ni di lugar niyo. Katanyat pagplay ti tangay. Agdiskitara ka. Manumad na ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne, adamat ka duam. Uwan na nang iso ni Rafi. Boyfriend ko. Ha? Agmanok na. Ala, sumburak kayo. Apay, Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasya da. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanya. Basta diya kay payla kumaag kakaida ah. Tanay, diya kayat ama ulit tida pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafi. Taamo mat a single mom ti anak ko. Wala na. Nung kasta ti kunayo. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapol nga ag kayo iti pagsungrod. Ta kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na ita, nana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me.
Ngam di kay pala agkakaida kini mina agkaida kayon to no kasarmon ti anak ko. Nagkasatak-tak kinayag na kamera. Uwan angam ada matanan asawam. Nagpada talang, padamot na anak mo. Ay, Kung saan natamot na pagkaida ni nanang mo. kat aganos ta Agam, ilibas tanto tiyag kasilid. Nagridam tumat ni nanang mo. Kung nga umakarakitidak no kasi nakaturong ng marik nanam ay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafe. Kan di ka madanagan, ta sinaa kong di asawak. Inak to alahanan na kiti kauskaw, ta dituyin ti pagyanak. Ha? Agpaiso? Uy, no kayat mo, kuyugan na, tadwa ta amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat Baka anya pa itaramidan di asawam. Kay, andan jay asawa, manakaw. Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan ako. I-post mo lang nga niti social media. Ipanawagam, ang mapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay mo takas ti tipupos mo? Apay, missing nga kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikagan din pos mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawid. Intong di ka. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitaang. Hello? Hello? Kasangsangpot mo pa ilang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Agam brudak. Anya? Ijay. Kat iji abroad ah. Inak manggod, tapnawan may bagbagam. Tapno di may bagbaga sa dutak. Ni, imbagak ay asadot ka. Saan mo? Mabasak ka panunot mo, Emma. Isang agam brudak. Ngamnay, di mo naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sakto makapaway. Kasano day ta? Adan ay passport mo. Andan, inlakad ko iti limad. Anya? Nagbiitan nga Na moderno itan. Automatic kami nun. Biglaan mo day ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamat ang imbaga. Talaga, Jack, imbagbaga, tapno maklahat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga ron. Sana yun. Kabalak ti agbiyahe asisya. Adagat kastan. Di pala nag-apply, agabroad adagosan. Ano pa'y mati proseso na ita ah? Kas damat nga ron ti kunagtatang. Iso alinapdak, ngam umapamat. Ngam kunanamat nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo ko ba ah? Imposible mat daitan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Agabroad adagosan. Bulilikaw. Dan, dumundir ka, Rafi. Ha? Ni, apa na nang? Di nakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundir ka. Taagiddaak dito'y abay mo. Tapno mabuantayan ka. Anya? Nariaknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka napan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napigsa ti radak ti lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday to'y. Kaya't kalaang abantayan, Rafe. Oh, hindi ko mga rumina ti abayan nyo ah. Sana siyak na na. Siya ka nga rod. Apay di ka makaawat. Agyaman ang unay itiindanon mo kanya kain san lando. Diyak lang pag-arup ang maaramid ti asawag ti kasdi kanya. Pero oras siya. Kasi na jackpot yun tinakita ng naglawag. Naka-holding hands na. Very sweet na ang kuy-kuyo. Sandak na nakita yun Sam. So na lang tadakadwa na bakit. Nanang siguro di babae di jay. Insan. O sige, mapanakon. Alright, taintad kong kadres na. Makamukan na niya taramida minsan. Masanak lakin ka sa may bagak tinakita. Wan, nagyaman ak manunin san lando. Halo Emma, apa yung mawag ka? Ang manang kanya ba eh? Apay na italasong batang tawag ko. Ha? Apa ya? At paligang harap di signal iti abroad. Abro-taro ka, manangal lilaw. Ha? Di ko nang jak ang mutararamidang, Rafi. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro ang pinagdalag mo dito balay. Kampay
Sana po no reta. Pudno may tababaw ng langit eh. Nabiglaan at daan kami ti relasyon. Oy, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramit ko ti kasday, kapoy ti utang ko ken kuana. Ken awan na pasama kiti nagbatan may, ta strict na ti inana. Sige, bye! Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangagkuti saritaan niyo iti asawam. Adamat gayam asawam. Ay, kuha na na. Sinaakon ni Emma. Sininaakon ko na kuma. Pumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam tayo naramit ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may sa asilid. E di dyan mo pa'y laan nakita ka sa balin tinariak na. Kasla saan ka mapagtaw ka na tao. Ay, kuha. Sininaakon dyan sa awak na na. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka pala pumanaw, idaraw ka. Pag-aarirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Padakon. Sorry Pakawanan na ko ma. Magsubli akon ken ka. Ala, sobrag ka. Tani, adar aramida. Ha? Anyat ko ang. Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taijayan ti pagtrabaho. Ha? Hindi nakpanawan na darling. Promise. Agtrabaho akaw. Kanagsingsing puyot akaw. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Tawanan bibiyang mo kanyak. Agsinatan. Anya? Ay, kasan lang ka di Emma. Sorry ka din Pakawanan na ko ma. Puno, nagyara kiti balay damina. Awan na pasama kiti nagbatan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Hello, gagayem. Naimbag nga oras yung amin. Kapadasan ni Cubs at Berto sa napudnanagan di may drama di manang biyanang di YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin makablawa mampay da Babet Gombio Galigues, Eva Galigues from Cecilia Gombio. Kastamatan kan ni Rodrigo Garcia di Tamonios West, Rojas Isabela, kan ni Marie Feber Samin from Abra ngagdengdengag di ta Hong Kong. Kastiman nga rod ti kunani Cubs at Berto. Dirman ang biyanang. Ititawin ko na suro ka 60 na karanting kan napigsa akpay. Aday di balasa nga sa nga ili ti karubami kat nagpayduma ti kinapintas na. Ado tag kursunada kan kwa na, baruman wano daanan iti asawa, talaga mapatalyaw iti nagpayduma kinapintas na. Kat gaputa sa anak payabalo, impamuspusak ti amin tapno masit kaklaang tinasao abalasang tapno sana madlaw ni bakat ko. Rogyak man nga ruod, ti agsalaysay. Nakitam, jay kanakan ni Maria, jay daya, june. Jay agnagan iti Mary Jane. Jay ngayon napintas a babae. Wan. Nakita kong da janggal. Jay kulot kun atidug ti buok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan. Yung san ko at type, angkal. Na, tapay mo, kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kahit ko, angkal. Diyak kahit ti kasya kapintas. Tas anak a may bagay kang kwa. Nanumuak lang ang lalaki, angkal. Kat no nagtaer ka, agbagay kayo ay tiday dya babae. Kaya sigurado akayatan na ka. Tas ikati katairan ang baro dito'y lugar tayo. San mo't, angkal? At umad dagiti natataer ng siyak dito'y Una, ngam nangasawa na amin din. Sikalat baro ang natairan ang nabatbatay. Ingkakidarmon kanakan, sayang dayday. Manjak, angkal. San ko at type? Nagkapoy dayday kanakak. Iritretok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payayaday dyan babae. Kun kanaw, ta dinamag ko ni Maria. Awan kanupay nubyo na. Ilakad ko kumali dune, ngam di nakakayatan. Ay kabay-baya mano, di na kayat. Saan nakit kano ataypan, kat nakapimpintas na dyan babae. Nagpudaw, nalabasid niya bibig na. Ganay na, nagsisipukul ti pamagina siga. Nang rona nukas dyan agshort pan, bagbagay na. Anay ko, apay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas ka ti kasta ngay tsuramon. Oray ka kidam-kidam mamang ibagbagay ti kasta. Arsa balaklakayan.
Ibadlaw mo la pagpampantasyam, dayjay. Ni Mima mo't nairanamot laan nagkirma ka. Di mo ka diikan iti sa bali akay papananday ta. Tas ikalang mo ti pagpampantasya ak. Palusot ka keda, laklakayan. Narunakanan ni Mima. Gamsak. Dakpay la makaturog. Hay. Tas lamakit kitak pay lang aging gayta tiro pa dayja kanakan ni Maria. Unay mga minapintas dayja babaeng. Nay dumduma ti kinapintas na. Makapaawis rik na. Nabaro agla ko maarmak dayja a babae. Gaman yan. Tadama kami nasawa kon. Padasik kumamot tag checks. Mabuti nga man. Tigre mo ito asawa kung agimon. Ay, agkapoy-kapoy ito mo dayja ni akana ka. No kaya't nakumatay ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram kan ko ana. Tapno da pambar ang maasit gak dayja babae. Di na mga aming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti dayja balasang. Nay, papanam si Naida. Una yan, tikas ta ma'am. Kas kalalalaki tikas ta ituram. Agkat lalaki ak mata talaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto mat. Nabayag mata nakasto ti kinatao. Damagan niya pa lang. Kahit anya nga rin ti pakarik na iti ayat. Babae? Wana, Uncle. Kahit adan nobyam. Awan pa ita, Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, ada iritokin ka si Naida. Napintas sa balasang. Ha? Sino nga, Uncle? Di ka nakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakadayjay, tagwapo ka atumbo eh. Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. Nay, ada ka magam nito store Bernard daw. Maya mo ti sisik kawilam dito eh. Pampaangin akman, tatabar tao. Tawan angin, hindi balay may. Aywan, nakita mong di napintas abalasang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, tatabar tao. Nagpintas nga rin dyan. Kursunata. Yung mabainak nga garan. Di naklangit di pagan ano day dyan. Tas anak agwapaw. Kun nang duda. Ay sos, tumaer ka no agdigos ka Bernard daw. Ha? Kas tamang tiimbagam iti kanya kaw. Ng pinadas kaw di nagdigos iti namitlaw iti may sangal daw. Ng isulat tamang. Saan ang nagbaloy ti rupa? Panagrik nam lang dahi sa. Yung tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. At ang amin dagitay babae ano na banglo ti lalaki. Tumaerdan iti panagkita da. Ha? Kas tanga-tanga paisaw tata? Wan, no kayat mo, hikan ka iti bang banglom. At daya, awa na, no libre ka ikaw. Ngayon no at bayad na oras anang. Ala, inka nga ro dagdigosan. Takuyukin ka no malam, Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tata. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkag tigusan. Sa kanto umay di balay. Taikan ka iti pagbarom. Kan bangbanglong. Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbok-bok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernardo, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol ngamin ang nabanglaw ang mapanagaram. Na, impabadom pa'y kang kuhanan tabadom. Anya day ta ited mo, wano? Katuna, unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin ka ni Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawan. Wan tata, awan problema. Apay, asino te mapanwar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria nana. Anya? Gano nagpintas, dayjay, baraw. Iso nga ron nga arman na tanapintas.
Abay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay na, naimbaga no saan naka basta danday jay. Kanyat amom ngay. San mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti Pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak asawa iti sana gwapo. Wana ngambak nang siguro dagi dyan lalaki. Ngam ni Bernardo ngay, saan matabak nang? Kung nagpaisaw Tata Bertaw, saan ka mag-abak nang? Imbag no kaya tanak ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makambo king ka Bernardo. Siyak ti mangyaram king ka. Diskartik daytan. Ala, mapantakid din. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Mabalain ti umay agpasyar. Ipasyar ko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasyaran niyo? Umay pasyaran ka no ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanyak, tamabain ka no. Ha? Bala sumrag kayo kakaberto. Ngam aglablaba mo ni Mary Jane at DJ likod. Sana problema, Kaka Maria. Makauray kami. San ka day, Bernardo? Uwing Tata. Alangarod sana bali tadanda ni Malpas day Jayan. Agis ispin laungon. Ha? Hoy, Bernardo. Di ka maturog ka. Bernardo. Neng, naiturog ko nagpaisaw. Makapaturog namin taguray. Tagiwat mo ka. Abangan numangagda ka. Kababain. Apay, di pinalpas ni Mary Jane ang naglabaya. Diya ka mo Nagbayag mo garawd. Nagawid ak sapay Tata. Ayabang dakto na dan ni Mary Jane. Ay, saan Panawan na ka dito yan. Naimbag nga oras yung Tata. Bernardo. Ay, kastama kang ka, Mary Jane. Pasensyakan. Nadisturbo ka. Siyak ti agki daw iti pasensya. Ngamin, naguray kayo iti nabayag. Saan mo? Ayos lang. Nairuam kami nga gururay. Anyat gagara yung Tata. Kwa. Nagpakuyog ni Bernardo kanyak. Tama bain ka noonay kang ka. Kaya't nati makigayam kang ka. Ay, apay amabain ka nga Bernardo. Kit nabayag mo ten nga kit-kita tayo di istorno ko Yun nga raw. Di man amaw. Namababainak mo tungging ka. Damdamagan ni Bernardo, no mabaling ka no, te makisinangad kang ka, Mary Jane. Katun Day talaga yam. Awan problema. Kan damdamagan na, no talaga mutla ka no, single ka. Nga awan no biyom. Tapno awan to ti pakabasbasulan na. Awan pa'y nobyo, Bernardo. Si Kangay. Apay, awan pa'y nobyo. Awan pa'y nobya na, Mary Jane. Agsao ka Bernardo. Di baling, ta isasawan nak ni Tata Berto ading lapsat. Anya? Awan, adaytid ni Bernardo kang ka, Mary Jane. Daytoy man, Ni, nagadumot at chocolates day to yan. Ginatang mo, Bernardo? Wan, ginatang na, Mary Jane. Amo, Mary Jane. Kursunada na ka ni Bernardo. Ha? Agsao ka magami na, Bernardo. Sikan Tata Berto. Isawan naklatan. Managbabay na talaga na ito, Amaraw. Nagpintas ka kano, Mary Jane. Kastatis ang kaibaga na kanya. Kat, agyaman na Bernardo. Awanan yaman na kano, Mary Jane. Ewan, agkape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kaya't ni Bernardo de Cape. Ay, paborito na gaita. Ay, Ay, si kamot gayam ti masabat ko, Bernardo. Nagapwam. Dito star, Mary Jane. Agdardaras ka di. Saan, Mary Jane? Apay ka day. Kwa, kaya't kula ko mga ibagakan katigasat mo kanya. Tapno saan ka amang namnama. Kan tapno saan ka amataktak iti anyaman at trabaho. Ha?
Sumapol ka laangan iti sabali nga armam, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kanya. Anya? Agsaysayang kala iti oras no sumanubli ka iti balay. Taawan mo't namnamam kanya. Ha? Kituan ano kasta ti ko na Mary Jane. Awatik tigasat ko ging ka. Narigat may pilit ko ti bagay. Nay, nakasukat kamot kat malaman. Papanamber tang. Inak manan yaram ni Bernardo. Mapan mo yara ngam si kamat tinagpurmay ti kastaunay. Hindi ko sampay. Inpumadaan pa yan. Ay na, alangan mo't anang dudak, makikuyog kini Bernardo. Kababain mo't ijar arman na, tulungak nga agaram, tapno makaasawan. Ay, agsaysayang kay ti oras yaw. Jakpat siya nakayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatan na, siyak ti makaamaw. Aywan, ayan tay bangbanglaw. Jak mo mabiru ka na. Ibusam matibang banglaw. Nagbuslon ka nga bangbanglaw. Kan napayaya kas tauna purmam. Kat kuyogam laang man ni Bernardo. Wano adamot na nararmam mi jay. Ararmam sama ni Marian. Aho, itan niya aga po. Pag anong mo na dyan ngay. Aga-aramak baka pa eh. Nita... Like, apay ka gistong ka ngay. Nagalas ka ti kastasong Batman. Talaga nga ipadlang mo nga dapay la planom nga garam iti sa balay. Kat siya asawa ka lang arudan. Ay, garatigit ka, alaklakayan. Jak mapanijayan tata. Mabain na kaon kini Mary Jane. Pagbay na maya, kitadak mo tamang tulong gangga. Nasabat ko ngamin idikalman ni Mary Jane ni Jetalan. Kat binastid na kaon. Anya? Asos, subsubukan na ka lang dayjay. Panubok na lang dayjay gangga. No talaga mo't laan na ibtor ka kaguray. Kuna naman, nagsaysayang lakanaw iti oras ka. Tawan ka no namnamakin ko ana. Sumapulak ka no iti sabaling armag. Oh, patpat alagi di, agrubot ka. Tamapantay di balay da. San ka amaupupay at agaw? Ipakita mo ti kinasaot mo nga agaram Tata Bertaw. Ala, ingkag di ko sin, tagsukat kan. Darasam! Saan ka di nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ay kwa, imbaga na. Ngam kayat nalakanaw ti agilibre. Ilibre na kakanaw. Anya? Saan ka di, Bernardo? Uwan ko na ma. Uwan Mary Jane. Ala pagbigyan ka, Bernardo. Sa dino nga ro ti pangilibriam kanya. Ngam sumurot kayo tata, tapno at akadwami. Ariglado, Mary Jane. Mapantayo yili. Ije restaurant ti may sa kalugaran tayo. O sige, day talagayam. Ngam italaang day to ya. Inton sumaruno, yakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo, tapno saan nakakagura iti panang basted ko kenkwana. Ni, aglakla ko dagayam iti arak dito tata. Uwan, Mary Jane. Oh, at iti inumam. Sige Sa bagay, nairwama kun nga agin inom. Tapos aray rumwar kami idi nga ag nightlife kadagiti barkada. Sige nga ron. Tangay nalpas tayon anangan. Rugyan tayo mutkan ti aginom. Tata, Jane Wangkong. Di tayo ka di payagawin. Inakipastor Jane Wangkong. Ay na, bay-bay aman pala day tarwang. Anyat na papatagin kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata, Ala, agsat tayo. Uray basit lang. Laro, isat mo. Awanan ti tao dito ayan me. Nabartak mo tanda Bernardo kini Mary Jane. Iso nga indumog dan dito lamisaan ngayan me. Padasik man nga kabayan ni Mary Jane. Numarik na na. Hindi. Di nan san narik na. San anagkutay. Hay. Gundaway kundatoy. Rimwar te kalugaran me. Ngakin kukwa dito'y nanganan ken naginuman me. At siguro na pan naginata.
Ayos ko, maraming ko ti kayat ko. Tawan tao dito ayan may. Anggal, naimbag ta nakita ka. Ala, anya tinarami jo kini Mary Jane. Ha, abay. Adda na ibaga kanyak ti kalugaran tayo, ananganan nyo ijay ilay. Adda nakita na ijay CCTV da. Kat nakita da ijay, tinarami jo kini Mary Jane. Ha? Sinansingan nyo ka no? Pudno ay Anggal. Ha? Ay, idya ka mo da ita. Awan amok dita. Saan siguro asya ka? Ni Bernardo siguro. Da kayo nga Rob. Ay sos, amangan no makadaanon kini Mary Jane da ito. Nabartek ka no ngamin din. Iso adi na siguro nadlaw tinarami jo Anggal. Ay, basta dita kiramraman dita. Awan amok dita. Laklakayan ka di makainaknakam. Mima, gusto ka nila. Di ka lang ba initikas ka nga raramidam? Awan mo tinapod no ti magpamasol na kanya. Anyagawan, kung nakita ka mismo iti CCTV, impabuyad na kanyak. Ha? Di kan makapaglibak bertaw. Kat makamo ka na idarum na ka ni Mary Jane. Naimbag nga oras mo, Maria. Ada ni Mary Jane nakanakam. Adala ko man napatag nga ibagakan ko na. Ay nagawidan ijay lugar da, Berto. Ha? Kwa? Indarum nak nga taka ka. Ay na, saan? Tadi na kanukayat ti may babain. Iso apim manawon. Ha? Iso aswertem. Takas jay ti pangedeng jay ka anak ka. Tano saan? Maipabalod ka kuman. Naimbag lakid, Zane. Sa saan ang nagdarum ni Mary Jane, bakit? Oh, ang yaman na. Wan, swerte matalaga. Nga malas mo mat, tasinaan kan. Ha? Apay ngay, Mima? Mangibabayin ka nga asawa. Siya asawa ka, ngam kasta tinararamid mo. Nagsakit tinaramid mo, Berto. Pananglipot tinaramid mo. Isa pasensyakan. Agsinadalangan. Saan ka di Mima? Bakit? Saan mo ako nga nuwawang kay tinanak? Agawid ako ni ti lugar ti may sa nga nagta. Baka mo ka mo na mga ibirok ti bagim. No sa dina ti pagkipagnadam. Tano siya, desidido ako na mangisinakan ka. Hello, gagayam. Kumusta kayo manan? Naimbag nga oras yu amin. Kabarbaro manan nakapadasan ting kay mga gan. Dito drama ama ng biyanang. Dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba ti drama, makablaawa mampay, The Melody Dumaging, dita Hong Kong. Rix Calixto, kan Rolly Viernes, kanami nakabagyan na dita Villasis, Pangasinan. Manipod man nga rod kanikab sa intang sa napud no anagan dakin kapadasan iti may drama ita. Kasto iti kunana, dear manang biyanang, may sa akon a senior citizen. Kat adabugbugtong wano kakaiso ng anak mi kan nila kay ko. Kat nabakutanan abalasa. Ngam naklahat kami tabiglamot anak kinobyo ti anak mi kat may sapay a foreigner. Kat immanay dayta nga impalpalastog ti asawa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Papanan nyo nga agasawa anak kaw? Mapan kami kano ijay bagyo, tatang. Nay, apay, na kayo lang. Saan da kami nga ikuyaw, kininanang mo aya? Ha? Jones, we will come also with you, We want also to go in the plaza. Okay, come on, Tatang. Let's go. Bakit, ang sukat kan, tay ikuyog data da Jones kinli sa iya plaza. The same. Napanan di asawa mo nga, Lisa. Napanag si RBE, tatang. Itay tayo pa'y apumanag na. Apay, di tayo pa'y mapanbangan aya. Saan ka no pa'y amabisin ni George, tatang? Hindi mo tay, pabisina kong. Kunamkin ko na at adakil ti tiyan na. Ado pa'y la siguro ti abasto ti bito ka na. Rumaneri ka, Dilio. Apay nga minasimurot ka, no rumaniklamo ka mo. Nagbati ka lakuman Ibagam ngamin Alisa, ibagam anabisina ni nanang baw. Ni, apay asyak man tirason mo nga ay. Umuna ka nga minan nga gawad. Mangantayo pa'y mata.
Kung mag-shopping, tigagara tayo dito yung plaza. Nga magmagnamo ilagayap. Adumag nga mintaksay. Nga maapay aditay aglugan. Kasta nga minti kay kayat ni George nga aramiden, tatang. Timagmag na. Kasla nga rod saan amabamban, no? Ay, makabanog mo, di pumanag na. Makapabisin pa'y. Iba kami asawam, tayntay pa'y mangan. Maulaw ako ditibusin ka. Remor kay samot kadali sa idi kalman kabagis. Napanan nyo nga eh. Napan kami man, di bagyaw. Ha, impasyar na kami man, di puri na manugang me. Ay ha, imbag man. Kat, nagpaspasyaran nyo nga eh. Kuan, nag-shopping kami. Hindi kuan, nang restaurant kami. Hindi kuan, nag-shopping kami manay. Ay, nagmayatan. Anya nga'y matirik na ti adda manugang na a foreigner kabagis. Ay, mayat akabagis. Kamayatan iti amin amayat. Diyak nga ron namnamaan ang makamanugang iti foreigner. Oray na bakit ang nabalasang ni Lisa? 45 na, nakaasawa pa'y mo lang. Kat foreigner pa'y. Ay! Diyak ni namnama ang makaasawa ni Lisa iti kasday. Kunak nawan mangayat iti ka anakabong. Tanabakitan lang arod abalasangan. Nagkutong ka nagnisit pa'y. Ay na, di mo tagibasitan tila nga jay anak mo. Takakas jay a klase ti type dagiti foreigner. Pang foreigner ti pintas na kabagis. Unyaraw. Di ibagbaga tayo ana alas. Napintas mo gayam ka nagiti foreigner. Anya madagi ngayon bagbagam kan ni kabagis mondilyaw. Ah? Ti ko namjak nangag, tinagsasaritaan nyo itay. Nag-shopping ngay bagbagam mat. Ulbud ka mat alaklakayan. Hey na, nagdamag kin ka intang. Huwag ko namlatan. Alangan nga inak ibagbaga nagnalat inararabid tayo di bagyaw. Adi tayo nag-shopping. Kamanano kumano ibagam tagpay so iti kabsat mo. Kababain, foreigner di manugang ta. Nangataw ti panagkita na kinwana. Big time tikas dyan. So ano agdamag, uwin ko namlatan. Tatang, nanang, anya nga'y, yawid na ko ni George ije pagilyanda. Ay kit mayat tapno ag citizen kamutan iya pagilyanda anak ko. Agan anad kayo iti flight yu anak ko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio, till we meet again. Oh yes, ay, my handsome manugang. Don't forget to remember us, you pow it as a money. Ilay bagbagam mat. Di ka nagpaindilyo. Ikit manugang tamay. Awan mo sa balik karatan. Pagbay ng pailaan kay. What did you say, Tatang? I said, I do not mind what he said. You go kit di na, so that you will not be late in the airport. Alang nga rood patuluyan min nanang. Tatang, kamo nani, let's go. Okay, honey. Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. babayaw, may handsome manugang. Agad kayo, anak ko. Ay, napanan Dalisa. Makapaikawa mo't. Awanan dyan anak ta dito balay. Kung nga ron, sa nabalay. Taba pan agakop iti dolyar dya anak tayo dya abroad. Maday ta ka manon. Tilay bagbagam. Amom nga rod ayan, ado ti kwarta dyan nakasawaan na. Kat siyempre foreigner nga ron dya do ti kwarta na. Kay no masayangan to pa iti pagplay ti tayo iso nagnagna tayo. Kan budget meal amin akin kinan tayo. Nainot siguro met Aguro ornong siguro iso nga agtip-tipid. Di mo lang mo Ay, nabitla nagamam mo dang nagasawa dat. May mayatin tikas dya, bakit? Tama nga numaagaw pa ilati sa bali ni George. Sayang. Ay, sapay ko mga rod tagbalin to ang naragsak dya anak ta iti puder day dya alalakay. Sapay kumata ipatag na itag nanayon da anak ta. Lisa, honey, stay here at home, and I'll go to work. What I am supposed to do here nga'y? I am so boring, honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone.
I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaimimot ka matgaya. What did you say, honey? I said, nakaimimot ka. Katimakan, limitado. Kitaam ni, kimutong ako. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlawan ko anak ki asawa kan si murot kan ka. Permi ababawik, George. Hello, Lisa. Kumusta kan nga dita abroad? Kumusta kayo itasawa? Nagboring nga rod nanang. Kasano, awan ka aruba mi dito eh. May sa abalay tay ka aruba mi dito eh. Awan pa'y pakibyangan na iti ka aruba na. Sa baligayang ti style da dito eh. Saan akas dita Pilipinas? Amabalin mo ti makikaaruba amapan makiis-istorya. Dito'y awan pakibyangan ti kaaruba kan ka. Saan da ka apan pansinan? Anya? Akat, apay di ka pala na irwam ay anak ko. Diyak kayo tikas ti ang klase ti panagbiagdan. Pero may aboring ko dito eh. Di nakmat ngamin kayat apagtrabaho ni George. Amangan ka no armandak no rumarak dito'y balay. Anya, apay naimon ayan ni George. Ay, pero minanang. Iso asa ko la maigaman ti cellphone ko no kas di amapanan at trabaho. Anya, sana bali basta saan ngagkabel. Saan magkit di? Ngum sa bali ti style na nanang. Tunga din nakmat una yun. Ay, sa anak-anawaya dito inanang. Agatan niya nga ro ti planong ngay. Kas nakayat kundi agawid dita Pilipinas. Anya, imbag ano palubusan na katiasawam. Agpakpakaasi ka. Ay, alah, makamuka nga rod Ang magpanunot ka na imbag di kag dardarasudos. Pagsaritaan nyo na imbag itiasawam ti planom. Tapnawan tumpwar arire anak ko. Nay nangalaam di tarilom dilyaw. Ginatang ko yung ukay-ukay. Adumot gayam timported ariloy yung wagwagan. Nay, napintas mo. Uwe na, naggapoy jabor daytaw. Nalakalaan ti pananggatang ko ti daytaw. Dadadadahil na. Saan nga agandar? Sa ginatang mo no dadaal gayam. Inak to iparipir Kat usaram to nga rod ano na repairan. Di mo usaran na dadaal. Amo na pa'y nga rod ay, no dadahil daytaw wano saan. Diyak ibagbaga Nay, itala ang makitak anak karilo ka, kabagis. Ha? Ne, napansin mo materilok. Impawit man tay foreigner amanugang ko. Aya, nay imbag man. Naidumdumat style na arilo Ha? Si kabang matyan na manugang na foreigner. Ay katmayat nga rod tanakatumpong ni Lisa itinasingpot kan naparabor nga asawa. Wala, kan foreigner ko naman. Ay, kat, kumusta matan ni Lisa nga anak mo ijay abroad, kabagis delyo? Ay, kit mayat tibiyag na iti sidong ti foreigner nga asawa na. Nagdakil ka no ti balay ti asawa na ijay. Dudwada nga agnanaad. Aya, ay masapon nga rod nga agsikukan Tapno adda kadwada ijay dakkala balay da. Uwin kumagarod. Tapno madan kami matan iti foreigner nga po ka. Ngam makaanak pa nga ni Lisa kay bumakmutan. Aywan barang napigsakat ti dara dagiti foreigner no mailaw kada tayo a Pilipino. Nagmayat nga rod ti kombinasyon da. Da kami lang, tinakamanugang iti foreigner dito lugar tayo kabagay. Iso nga adulaki dito mapapal ka na kami. Ha? Ay katadalata siguro mat kabagis. Bakit? Apay? Awan pa'y pauit di anak ta manipod abraw. Pauit na nga. Kwarta nalipatan na tan samot tan di anak ta. Sagpaminsan pa'y nga umawag. Manmano ka no nga minama ka silpon. Tapos aray igaman nila kay na ti silpon na. Gimot lang pauit iti kwartatan. Kat dolyares mo ti kwartada ijay. Apay ngay nga ta. Diyak ka mo
Mabainak lang agdawat iti kwarta. Tanay, awang matrabaho dya anak tayo dya abroad. Apay, saan nga tangay ikan di foreigner nga asawa na iti kwartada? Adat sirbin alaki asawa iti foreigner ngay, no di da ikan iti kwarta. Dya ka mo Mabainak ngagdamag. Maburburing ka nung arod ijayan. Tadala ka no iti balay da. Kitmayat kidi ano kastata saan nga agbanlaw. Di na pa'y kaya. Sitting pretty, kin kasla prinsesa Jesidong tasawa na. Dyak lang mo tanay kunana mo tan naimon dya asawa na. Ay na, kagangay lang day ta imon-imon. Love na nga ro di anak ta. Iso natural lang nga gimon. Awagak tuman di anak da. Agparik na akman. Bareng pauitan na tan iti kwartata. Hello, Lisa anak ko. Kumusta kan nga dita abroad? Ma'am, ado ti mga apal kin ka dito lugar tayaw. Kin oray da kami adadakil mo. Apalan da kami. Tanakamanugang kami kano iti foreigner. Anya ko mati apalan da kanyak ngay. Agbababawi ak tupay anak ki asawa ki ni George. Nay, anda ko mati pagbabawyam. Kat adda ka lang arudin dita abroad. Nagboring. Kasla imayak lang nagkatulong dito'y nga awan sweldo na. Ha? Gapotadyak kaya ti maboring. Tila aramida kon dito'y balay. Nga makabanugwat. Nagdakil ti balay ni George Adalusa. Isunsamot niya inasawa na. Tapno adag bali nakatulong na. Anya? Kat ano sa mun basta ikan nakalakit di kwarta? Pulos tatang. Di na kayat nga ikan. Tadi na kayat makaruwarak dito'y balay. Kaslang akbalod dito yun. Tadyak makaruruar. Anya? Apay ngay. Kimutungak pa yun. Gapo iti stress. Ma-stressak dito tatang. Ay na, ano sa mun may ruwam kanto anak ko. Sa nabalay, tadakan dita abroad. Kit pakaidayawan mi unay day ta adadakil mo. Tanakamanugang kami iti foreigner anak ko. Kaya't kundi agawid tatang. Diyak kayatin dito Ay saan apay nga agawid ka. Agawid ka kahit agsubli ka man ay niti kinarigat ti panagbiag. Anyalat sa wanda kita tattaon ngay. Sapay kanayon ka nga ipanakil ka nakwada di tao. Ipagbaga ka na pintas ti biag mo ditan. Senyorita ka. Tadi na ka kahit apagtrabahon ti asawam. Pudno adinak kaya tapagtrabahon. Ngam dinak matikan iti kwarta tatang. Kan naimon, iso adinak palubusan nga agtrabaho. Kan rumor dito'y balay. Anya? Iso nga agawid aksan. Sa anak anaragsak dito'y. Ay saan? Anyat kum dito yung agawid ka. Katawan mo trabaho. Awan no panawa mo ti asawam. Bumabaman ti panagkita ti tattao kada tayo. Kakaiso na ang imatubas ti panagkita na iti pamilya tayo. Tada na ikamang aporiner kada tayo. Nagawid ka kidain. Asikaswang kita asawam dita. Hello anak ko, naimbag man mawag ka. Kumusta kan? Nanang, nagapa kami kini George. Si Sophie Manawan. Ayan mo nga rudit hangay. Magmagnaak dito'y kalsada. Ay na, papanamon ngay. Diyan ka mo nanang. Kumpurmi dita na. Basta pumanaw ak pala ijay balay. Tama nga numakabil na ti asawa. Agawid ak tumot lang. Nga magpag na pala. Ay na, tanay. Awan sa bali papanam. Isong agawin ka kiday. Anyat nagapaan nyo aya. Maburburing ak lang arudan. Umanimon pa'y nang matay dyan, George. Nagsabat ti pungtot mi nanang. Ay na, di ka unay nga rod umadayo Ang mga numayaw-awan ka dita. Kaya't kung agawid dita Pilipinas, nanang. Kasi ka palubusan na katasawa manak ko. Di nagpalubusan tayo dyan, Nang kaya't ko taglibas. Anya? Asino ta kasarsaritan bakit? Ni Lisa Kaya't nakanutagawi dun. Kasaritam. Hello Lisa, apay manan aya. Tatang, agawid akon. Diyak kaya't dito yan. Ma-stress at dito Maboring nga. Saan ka naragsak ititan na ti asawa? Kabkabilan na kaya. Saan matkit di? Ngam nagsakit ti panagsasaunan no aga pa kami. Ikit talaga kasta
Sensitive kan sama ngamin unay anak ka. No agungat ta asawam, aguli magkalaang. Nakais-istrikto. Siluso. Nakaimimon. Kaya't mo trabaho. Tapno adda kumamot kwarta. Nung di namat kayat. Naimon nga minunay. Ala, agpakumbaba kalatan tanay. Adda ka dita pagilyanda. Mairuam kan tumot lang iti ugali na. Basta di ka agaw awig. Adda ka nga ditan. Sayang ti kaadam dita. No agawid ka anak kaw. Madanaga na ka talagan lakay. Saan magtan nga umawawag dyan nakta? Kumusta nga tan? Nasaya at ti kasasaad na ijay. Gagangay ti bumakit. Agbali na sensitive. Arsagid launay siguro ni Lisa. Iso nga agapa na iti asawa na. Ay, Sayang lang. Ta saan-san ang makaanak ni Lisa. Adda kumamot puli ti foreigner nga po ko ta. ay awanan. Saanan nga ganak dayjay. Nay, agda umawag. Ni mo George, amanugang talakay. Ela, sung bata matagusan bakit? Ang mga no agipahuit iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Intang. Lisa is going home to the Philippines today. I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Ay, please tell her nga rod, to call us. Okay, Nanang. Bye. Anyat ko na na. Agawid ka nun ni Lisa. Urayan tatawag dyan anak ta. Tasabtan tanto iti airport. Manganan, anak ko, nakaluli magkamanan. Nagatayo tinakaiturungan dagiti matam. Umay ka manganan, Sige lang, nanang. Mangan kayong tanabsugak pa'y. Kaya't ko't imatulog. Nagidda ka mamanan, anak ko. Mangan kayon, tamaturog ka. Maturog ti kayat ko nga aramidan. No kunada nga ulimat. Keep silent. Stop crying. Anyat ibagbagamon ngay anak ka. Bakit? Apay nga akas ti mo anak ta. Agkakalat mo ti ibagbaga ka na aramidan nan. Rinabiin mo tan asumaraong agmay-maysa. Panagkunak. Gapo siguro dahi tayo tinakaro nga stress na idija abroad. Na-stress launay. Kas tanga-tangag paysaw. Kanya pa'y kumangay. No si kantumang ngamin. Imbis na nagawid pa'y lady, ngam linapdam. Ha? Anya nga ita, kimarula ka nga rodan di sitwasyon na. Di ka pabasol bakit? Tawan mo ti akin pagayatan iti napasama ken ko ana. Kanayo na mga ngamin nga ibagay di nga gawid. Ngam linaplapdam. Anya nga ita, iswabasol mo na ito'y. Kahit, anya nga rutaramidan ta. Ipaagas ta at anak ta. Tapnagimbag. Kasimot. Alang nga raon, intay paagas ti anak ta. Bakit?